naka-open mo na, naka-put YouTube mo na. Explore ko na naman ito. Exploring at Casey niya. Kuala Lumpur. Long! Amasin dyan! Ano pa nagpaka na iya? Ayan, di ba ka ma? Hello guys, good morning. Ayun, di ba ka? Wen, ajem. Wen, damo na yang dijaya nagpakpakan. Ayun, na dyan, di ba ka? Wen. Baka magpupunta ka doon. Wen ya tani pura ko dati ko na. Naktal magamit niya itong 30 kanya na. Iso ajay na giinang na diag sususu. Sorry, ayun, di ba kang batik? Wah. Baka pedakal. Giinang kan di una, di anak na ah. Kas. Narod. Hello guys, good morning. Now we are going to the beach. Long, ang matigatan tayo ng talong. Buwan na. Yan guys, dito ang probinsya namin. Malapit lang sa dagat. Buwan mata na kanay, ha? May iba ka. Haan, madidabaka. Baka ni... Panganay dyan. Siyempre madidabaka ata. Habugan naman niya yan. Papang, pugawang dito rin. Baka awa da. Da, Baka awa da. Ano ba din tayo? hari dyan. Ito'y na yan. Abok sumal. Medyo mayatatan kasi awan unay ti kwa aje gabat ba aje kay kayo. Dadan. Taglay. Hindi gapat eh.
Hindi ka babasa ah. Madi. Makadikdikusan mo. Okay na. Kanya ko na dan awan pa nag-chat. Daan na ka to. Oh, kabasa pa. Ah! Naikante daduwa daw. Kabasaan. Oh, matugaw mata na eh. Ayan guys, nandito tayo sa dagat ngayon. Charot! Ah. Ayan, malalaki yung alon. Tcharam!